Peligro kayo ning style sa Ginoo mga igsoon, kay ang iyang basihan sa pagtabang nato mauman ang atong kinaiya. So kung ang atong kinaiya mapaubsanon, wa say puas ang iyang tabang hangtod nga moabot kita ngadto sa taas kaayo nga level sa grasya. Mananingon siya, ang nagpaubos ipataas, ang nagpataas ipaubos. Ligi ako no na imong tupad ing na sige kang paubos sa inyo nako no, sige paubos. Unsa may kinaiya niining mga mapaubsanon, una muangkon sa iyang sala. Kanang kusog kayong manaway sa iyang isig katao, kusog kayong mubiay-biay, kusog kayong mutanaw sa sala sa iyang isig katao, mapahitas o na. Nya kanang kusog kayong muangkon sa iyang sala, mapaubsano na. Sa mga kandidato nato ron sa eleksyon, naabay mga nangangkon sa ilang sala, naabay kusog muangkon, kanay atong butaran. Nya kanang di gyud mo angkon sa sala, kusog nung kayong mamasangil, kusog kayong murason-rason, ilag yung tabunan ilang sala, adin alang taana kay ipaubos man as Ginoo, maapil tag kaubos. Sa dagko rong team Marcos o team Duterte, kinsa Manila ang kusog mo angkon sa ilang sala, maunay atong pilion. Ang katong team nga kusog kayong mo tabon sa ilang sala, adi na lang sana nato pilion. Niingon diri sa atong unang pagbasa, unsa may buhaton ko kanimo o Israel, nga ang imong gugma nako mura ra maggabon, mura ra sa giyamog sa buntag mahanaw. Kani bitang atong style ba nga ug naatay panginahanglan ampo nya ug wa na gani, wa na sad dili na siya mo isakto. So ang ikaduha nga quality sa usa ka or kinaiya sa usa ka mapaubsanon, ang gugma niya sa Ginoo kanunay. Bisan pa og naa na niya ang kasakit, kanang dunay iampo nga dili murag wa dunggas Ginoo, murag wa gihatag sa Ginoo, na pagani usahay ang atong pagampo tuwa gihatag sa atong silingan. Magampo ka nga ang imong bana mabuutan, adto na nun magbinuutan sa silingan, nya kusog nung kayong mga saba nimo. Magampo ka nga ang imong asawa musamot ka sana mo mabuutan unta, dili magsigig yaw-yaw na, pero tinanong yaw-yawana, mas maayo pa ngadto sa silingan kay magsigi pag smile imong asawa, pero anha nimo yaw-yaw de, singhag dayon. Dawata lang, higugma lang yapon ang Ginoo. Mao na kung ang atong gugma dali kayong mawa, pantunon tas Ginoo. Kay matod palagi niya diri, ang akong gikinahanglan mao ginang gugmang way paglubad. Dili halad, nang sige lang taghalad sa Ginoo. Mga bisan ka na inyong pagpalit og slot, pero arang-arang nasa mapalit kag slot. Pero di day gyapon na kay mutas Ginoo, basta mulubad-lubad ang gugma. Dili kuno halad nga sunogon, kanang ato bang sunogon sa ila style sa unas mga Hudiyo, sunogon man parang aso musaka. Ang gikinahanglan niya kahibalo bahin sa Dios. Kana bang mahibaw ta hain ang Dios og unsa ang Dios. Lingay mong tupad ing naay Dios sa inyong silingan. Naay Dios sa inyong silingan. Mayo kay na. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon sad, ang makanunayong gugma dili sakripisyo
mao ang gipangayo sa Ginoo. Permanente, makanunayong gugma. Kana bang may kining pagka-explain ang makanunayong gugma diha sa saad sa kaminyoon? Kana bang moingon kang sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanako. Kining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, di gini magpadayon kung dili ta maghigugmaay. Ya ang gugmang tinud-anay sulayan gid na, tagaan gid na siya og mga gitawag natog mga kanang hindrances ba, mga babag. Mao na nga kadtong mulahutay mauto siya mahimong bulahan. Kung ari sa atong mga politicians kay mao man naroy sikat kay nato sila, tanaw nato diha kinsa nila ang nakaagig mga pagsulay, kana bang grabe nga pagsulay, unya di gyud mo atras mo padayon gyud pag-alagad sa atong katawhan, sa atong nasod. Kana bang mura bitag imong tan-awon nga anda magpakamatay para sa atong nasod, dili mo atras, dili sad mo surrender ngadto sa hiwi nga mga buhat. Kaya naman ko'y uban, nato, nga nabitang inigingon, buhatan niya sayop, di gini mo buhaton, katilaw yung kanako. Sige na lang pirma na lang taan Ana, kanang mo insister yun, nga di ko mubuhat ana, kay makadaot nas nasod. Lisod-lisoron kanako. Sige lang, lisod-lisura lang. Isiro na ko imong budget. Sige lang. Zero budget. Basta di ko mubuhat ana. Kana mo'y maayong butaran. Pero kanang mo ingon dayon nga, saon man yun nga. Kuam sa ta, daot man sa ta. Ato na lang ning sundon, bahalag murag sayop. Wa na, patay ta diha. Mao na nga ang Dios nun nga leader maghatag yung dakong kaayuhan sa atong nasod ug sa katilingban. Ang yawanon nga leader makahatag sa kadautan sa atong katilingban. Dili ta mamili og mga yawanon, ari ta mamili sa mga Diosnon. Dinhi sa atong ebanghelyo naay duha ka klase sa tao nga nagpaila, ang usa yawanon, ang usa Diosnon. Pulos sila naa sa simbahan, pulos sila naa sa templo, pulos sila nagampo sa Ginoo. Unsa may inampuan sa yawanon nga tao, kaning Pariseo, nagsigig daig sa iyang kaugalingon. Feel kay niya nga sa iyang pagbinuotan, sa iyang pagampo, dili siya himabay, dili siya sugarol, dili siya kobradors buhis. Nagpuasa siya duha ka adlaw kada semana. Feel kay niya nga pwede na gid siyang moingon sa Ginoo, I am the best. Kana bitang magsikag daig sa imong kaugalingon at tubangan sa Ginoo, tan-aw sa Ginoo nimo ana, yawanon gyud ka. Tanawa ring Diyos nun nga tao, ang kobrador sa buhis. Unsa may iyang kinaiya, nagpamukpok siyang dughan, dili gani mo tan-aw sa Ginoo ug moingon ra gyud siya, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala, angkon sa sala, dili ko takos. Og ato sa ikuan sa atong kaugalingon, Lord, di ko takos mangayo nimo grasya, kay makasasala kay ko, kaluy ilang ko. Og ato sa ning adtos mga kanini ang mga politicians, kana bang leader nga na-elected, unya moingon, dili ko takos. Nya ang iya dayong himuon, magbuhat siya mga nindot, nya dili niya isigig publish ang iyangan ug ang iyang naong isip maoy author ni anang maong mga projects. Ang iyar yung buhaton, dili ko takos nga daygon kay igo ra kong nagbuhat sa akong katungdanan, unya makasasala kay ko.
kana mo'y mga epektibo kayo nga mga leaders. Pero kanang luos lag pangangkon nga ila kunong project, ilang project, unya ra ba ang kwarta nga ilang gigamit gikan natong mga tao, mga hilas kay na sila. Karon na mo'y napilian. Kana ato na nang pilion. Sikreto lang na nato personal, ato nang ilista sila ug naaman ay lang sad pangitag perfect. Kana lang sang duol-duol ba sa Dios non nga kinaiya. Mga igsoon, kining pagsunod sa Ginoo nagkinahanglan gini sad og wisdom. Mao na mangayo gitas Ginoo og kaalam, lamdagan ta nga di ta madala sa atong tawhanon nga kahuyangan. Aron sa atong pagpili sa atong mga leaders, ang ato diyong gipili mao ang gitudlo sa Ginoo, ang pinili sa Ginoo.